Konsehal sa Barangay Mactan, Lapu-lapu City. Gibanhigan patay sa duha ka wa mainhing mamumuno. Mga kabanay sa biktima, way matumbok nga responsable kay way nakaaway ang konsehal. Si Luan Merondina sa report. Nangandam na ang Banayang Augusto sa pagpahiluna sa patayng lawas ni Konsehal Zandro sa panimay ni ini sa Mactan. Apan kay SOP man ang pagpaubos sa swab test sa mga pasyenteng madangat sa Tambalanan, hinungdan nga dili pa makasiguro ang pamilya kung pila ka adlaw pa ang ilang huwaton una mahaya ang patayng lawas ni Konsehal Zandro. Muna nga, libog ang asawa nga. Nga ipaswab man nga, human ito ni sakit, namatay man na sa pusit. Nya mo na nga ning ano, og dili gid ko ni ipaswab, dili man ipadanga rin di. Pan ay mahimo nga asawa, ipaswab na lang armada diri sa bay. Nagdumili pagluwat og pamahayag at ubangan sa kamera ang asawa sa konsehal kay anaa pa kini sa tumang kasubo. Apan ang iya mga kabanay parehong mipadayag nga walay nadawat nga hulga sa kinabuhi ang biktima kay wala kini nakabangi. Wa man ko kabatikod na kay maayo gitong tao din. Maayo gitong matao, uy wa gitong kontra dire. Pag ito kontra lang ni buwang lang bitaw mi. Alas 7:20 sa gabi niadtong Sabado, gibanhigan patay ang konsehal sa duha ka wa mailhing mga lalaki luwan sa motorsiklo. Si Augusto gikan siyang gipanagiyang pawn shop sa may barangay poblasyon ug samtang padung siyang musakay sa iyang sakyanan, kalit lang miabot ang duha ka mga lalaking luwan sa motorsiklo ug dayong pusil. Duha ka samad pinusilan sa wang bahin sa iyang lawas ang nahiaguman sa konsehal nga misangpot sa iyang hinanaling kamatayon. Daghang mga establishments ng mga adjacent dito. So, sige mi collect. Actually, namin nakita ang mga CCTV but ang original copy on the process pa nga gina-retrieve na. Si Lapu-lapu City Mayor Jonard Ahongchan sa iyang FB page mikundinar sa hitabo og miluwat og 1 milyon ka pesos nga reward money sa makahatag og kasayuran sa hitabo. Sukad miluwat ang mayor og bounty, wala pay nadawat nga kasayuran ang Police Station 3 sa mga posibleng nakasaksi sa hitabo. Apan malaumon sila nga pinaagi sa reward money, makaikag kini sa uban sa paghatag og testimonya ug makagiya kanila sa nagpadayong imbestigasyon. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.